We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Babae o pulis samdan sa pagpang-hostage sa Cagayan de Oro City. Babaeng kalit mitabok hinungdan sa pagkamatay sa truck driver o pahinante sa aksidente sa Davao City, kasuhan. Ang tag-fall sa Davao City, gisirado sa publiko tungod sa mga basura. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakahuling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Patay ang truck driver ug pahinante sa aksidente sa Davao City dihang natusok sa kargang bakal human nag-brake dihang mikalit ug tabok ang usa ka pedestrian. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, sumala sa investigasyon sa kapulisan nga ang kalit nga pagtabok sa babaeng nga pedestrian ang rason sa disgrasya. Gani ang maong pedestrian pasakahan og kaso. Sa CCTV footage, makita nga mismong sa pedestrian lane at bang sa cargo entrance sa Davao International Airport sa Carlos P. Garcia Highway sa Davao City, minaog sa usa ka jeep ang usa ka pasahero Martes sa hapon. Ang maong pasahero dayong mitabok sa lane, bisan og go signal pa. Daw nakigpatintero ang pedestrian sa mga sakyanan. Patabok na sa pikas lane ang pedestrian dihang kalit mihunong ning truck. Ang resulta, nadusdos paingon sa ulo sa truck ang mga kargang bakal niini. Rason nga nga tusok sa mga bakal ang mga biktima. Makita pa sa video ang pag-retrieve sa rescuer sa pateng lawas sa mga biktima. Nga nailhang sila, Nestor de la Cruz Doronio, nga mao ang truck driver, 56 anyos, ug ang 24 anyos nga helper niini, nga si KR Salem Razonable. Nasayrang wala sab masiguro ang safety measure sa pagbiyahe sa mga bakal o sheet pile. Nakita dito nga ang gihikot, ang gilak sa katong sa mga bakal, mga 70 kabuok, is murag na nakuan man ang tali, murag na tanggal pa. Na dusen siya. So, mo to ang rason man kung anong ni diretso ang bakal dito sa duha ka sakay sa truck man. Ang pedestrian wala pa ipahayag apan gikustodiya una siya sa Buhangin Police Station. Sumala sa kapulisan, disidido ang pamilya sa mga namatay nga mupasaka og kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa pedestrian nga usa ka airport security assistant. Samtang ang jeepney driver nga nagparaog sa pedestrian kasuhan pod. Based sa investigation sa ato ang Buhangin Police Station, ang route man yun sa insidente gihapon, ma'am, is katong yung pedestrian nga nitabok. While kaning sa driver, ma'am, nga nagpababa sa pedestrian, nga nasa pedestrian lane, while green light, is ato pa i-identify, ma'am, no, and then educate para ma-final po nato siya ang kasong violation sa Republic Act 4136. Sara, gi-appeal po no, sa investigasyon kung doon na ba'y tulubagon ang contractor as to the pag-secure sa kining mga sheet pile sa pagbiyahe ni ining mga bakal nga mao'y hinungdan usab no sa kining disgrasya ug nagpahimang no usab ang ato ang Davao City Police Office sa mga tao sa mga pedestrian nga kanunay mutuman sa balaod trapiko aron likay disgrasya. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban. Usa ka babae ug pulis ang samdan human ang nahitabong pagpang hostage taking sa Cagayan de Oro City. Suspek arestado sa kapulisan human makorner diyang gihatag na ang iyang demand. Ani ang report. Sa video sa netizen nga si Rodelio Ugaw-Ugaw, makita ang usa ka lalaking
daw nakaakbay sa usa ka babae kilid sa kalsada sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Taod-taod, makita na ang gihawirang gunting sa lalaki na daw iyang ginaduslak-duslak sa lawas sa babae. Kini ang hostage taking nga girespondihan sa kapulisan sa Carmen Police Station uban ang SWAT sa Kokpo. Sa gipahigayong negosasyon, nangayo ang suspect og sakyanan nga iya kunong gamiton aron makauli sa Baroy, Lanao del Norte. Wala madugay, nakumbinse sa otoridad ang suspect nga mosakay sa usa ka patrol car apan gigakus pa niini ang babaeng hostage. Daw murag ni kalma ang suspect apan diyang iyang nakita nga nanaghan ang kapulisan palibot sa patrol car, nasuko kini og nagbahad. Apan wala madugay. Nadakpan ang suspect og naluwas ang babaeng biktima nga samdan sa nagkadaiyang parte sa lawas. Nasamdan sab ang usa ka pulis atol sa komosyon. Matod sa Kokpo, ang suspect nga si John, di niya tinuod nga ngalan, gikan sa Baroy, Lanao del Norte og naabot og Cagayan de Oro City pinaagi sa pagbaktas. Dili sila ka ila base sa investigasyon sa Police Station 4 nga kini siya kalit lang misulod sa balay sa maong babae na iyang biktima og iyang gikuan lagi gitiunan niya og gunting og nasamdan in taon ang maong biktima. Gituhuang adunay problema sa pangisip ang suspect. Sulod kuno sa prisuhan, ginapasakitan ni ini ang iyang kaugalingon. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang suspect apan wala na kinay gipaatubang sa kapulisan tungod dili pa kini kalmado. Kasong frustrated murder ang atubangon sa suspect apan ipailuwom kini sa psychiatric examination. Luwas na ang kahimtang sa babaeng biktima og pulis nga nasamdan. Mahingo na to, no? Isolated case lang siya pero gigapaymangno sa itong mga kaiksunan nga kung sila nasa ilang sulod sa panimalay, ang kinanglan double check nila ang ilang entrance gate o kining ilang main door. Kaya kanunay sirado nga wala intruder nga makasulod. Susamahan ni nga dunay mga latagaw o laig panghula-hula. No? Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Giklaro sa Department of Agriculture nga wala pa'y kaso sa Q fever sa Davao Region ug nagpabiling kontrolado ang sakit luyo sa kumpirmasyon niini nga nakasulod na sa nasod. Sa pagkikinabi sa GMA Super Radio Davao kang Engineer Ardel De Mesa, Assistant Secretary for Special Concerns and for Official Development Assistance ug tigpamaba sa Department of Agriculture nga gileyong gi-depopulate sa Bureau of Animal Industry ang mga hayop nga posibleng na-expose sa unang kaso sa Q fever sa nasod gikan sa Amerika nga gidala sa Pampanga ug Marinduque. Pagpasabot ni De Mesa nga ang Q fever makuha gikan sa mga hayop sa uma sama sa kanding, karnero ug baka nga posibleng makuha pinaagi sa ihi, hugaw ug ubang bodily fluid. Hinoon giklaro sa opisyal nga wala pa'y nakatala nga human to human transmission sa mong sakit. Samtang nagpasidaan ng DA sa mga angay buhaton o galing adunay matala nga kaso sa Q fever, usa na dinhi ang isolation o ang pagpahigayon og RT-PCR test. Hinoon, mamahimo matod pa matambalan o antibiotic ang sakit. Kuman gibutyag nga tulo ka Duterte ang mudagan sa eleksyon sa sunod tuig, dunay gitubag si Vice President Sara Duterte sa nagkanayang issue atul sa iyang pagtambong sa usa ka programa sa gobyerno sa Bayugan City, Agusan del Sur. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, wala pa'y gibutyag si VP Sara Duterte kung unsa nga partido ang piliyon sa iyang igsuon nga sila si Davao City Mayor Baste Duterte o Davao City First District Representative Paulo Duterte o ang iyang amahan nga si former President Rodrigo Duterte. Kini, uguban pa nga isyu ang iyang gitubag atul sa mga aktibidad dinhi sa Bayugan City karong adlawa. Bibisita ganihang buntag si Vice President Sara Duterte sa usa ka tulunghaan sa Bayugan City, Agusan del Sur, alang sa launching sa Gulayan sa Paaralan Program sa Gobyerno. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao kang VP Sara kalabot sa pagdagan sa iyang amahan, asikani Pangulong Rodrigo Duterte,
ug mga igsuon nga sila Davao First District Representative Paolo Duterte ug Davao City Mayor Baste Duterte sa eleksyon sunod tuig. Sa karon, wala pa daw sila yung napili nga partido. Hindi ko alam kung saang partido sila, pero confirmed yon na tatakbo silang tatlo. Dugang paniini, wala pa sa iyang unahuna ang pagbalhin o partido. Nakafocus matod pa ang iyang atensyon sa transition sa bagong education secretary. Samtang, dihang ipangutana kung duna kiniibog na ang senatorial slate. Ang tubag ni ini, gikan sa ako wala pa ikuan istorya about sa mga senator candidates. So sa pagkakaroon, ang priority is ang Department of Education and ang Office of the Vice President. Wala na usab gitubag ni VP Sara kung dunay kalabutan sa politika ang iyang resignation isip Education Secretary. Wala usab kini pahayag diyang gipangutana sa status sa ilang relasyon ni Senator Bongo. Human kini gibatikos ni Davao City Mayor Baste Duterte sa usa ka prayer rally sa Pampanga. No comment. Diyang gipangutana si VP Sara sa iyang komento kalabot sa mga patutsada ni Laila De Lima, kalabot sa ICC ug war on drugs ni kani Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pinakamaayong motubag about sa pagpatawag kay PRD is si PRD siguro mismo or his authorized representative. Wala usab mihatag ug diretso nga tubag si VP Sara kabahin sa iyang samad sa liog. Sumala niya, very straightforward yon. Ang sinabi ko, sinubukan nila akong igurgur pero hindi sila nagtagumpay. Sara, human nga mitambong si VP Sara sa launching sa Garden to Table program dinhi sa usa ka tulungaan sa Bayugan City. Mitambong sab kini og naglibot sa Go Negosyo Bazaar dinhi sa Bayugan City. Sara. Okay, daghang salamat, Kent Abrigana. Ito ang GMA Regional TV. One Mindanao. Nabala ka na ang pipila ka residente nga duol sa sapa sa usa ka barangay sa Alabel Sarangani sa sagunsong pag-ulan. Samtang parayang ginamonitor sa pag-asa ang low pressure area nga nasiplatan kaganina buntag sa General Santos City. Ani ang report. Namala ka gimme, gimme ka aning adlaw gabi, labi na tong gabi na sin, hadlok na gimme, mabaw ano ni kinaturgan. Ang tingla ning matmamatla kay nato himbaw maabot galit usul ang tubig. Nakabati na og hadlok ang pipila ka residente duol sa sapa sa barangay Bagakay sa Alabel Sarangani Province human sa sagunsong pag-ulan sukad pa ni atong Lunes. Gani sa purok akasya nga kasikbit nga purok sa mahayahay, makita nga nakanka na ang yuta duol sa kabalayan sa Molo Creek tungod sa paghaguro sa tubig baha matag muulan. Sa kuha sab sa MDRRMO Alabel, makita ang pagsulod sa tubig baha sa kabalayan. Sa Purok 2 Barangay Ladol ni atong Lunes sa hapon, human milapaw ang sapa tungod sa bulog sa tubig nga mugikan sa kabukiran gumikan sa mga pag-ulan. Ang overflow lang to ang river na to tungod sa volume sa tubig. So pero dito na to bandas bukana ang nahitabo atong overflowing. Wala gito yung nagbaha gyud. Giabisuhan na sab sa MDRRMO Alabel ang mga residente duol sa sapa nga magbantay panahon sa tig-ulan. Padayon sab nilang gina-monitor ang flood-prone area sa lungsod. Sumala sa pag-asa, dunay na monitor nga low pressure area kaganina buntag sa bandang General Santos City. Hinoon ubos ang tsansa nga mahimo kining bagyo ug mahilis ra. Apan magdala kini og mga pag-ulan sa Mindanao, inubanan sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, ulanon ang tibuok Mindanao. Posible ang mga kusog nga pag-ulan, busa, mahimong alerto sa mga pagbaha ug landslides. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Giawag karon sa Davao City Ancillary Services Unit ang mga barangay sa syudad nga magbaton og kaugalingong drainage team nga mututok sa mga nagunang kanal. Sa pagkikinabi sa GMA Super Radio Davao kang Paul Bermejo, hepe sa Davao City Ancillary Services Unit nga pinaagi sa mga drainage team, balikayan og nga mo grabe ang masirati nga pagbaha sulod sa usa ka barangay. Dugang sa opisyal nga gawas niini padayon sa pagpaghinlo sa buhatan sa mga nagunang kanal gamit ang ilang mga ekipo agig pagpangandam sa tagulan. Nagbugna na sab og team ang City Engineering Office nga gitagana alang sa mga baradong kanal sa syudad. Apan loyo niini
Gibutyag sa opisyal nga agayan nga dunay partisipasyon ang matag barangay pinaagi sa pagbugna o drainage team aron nga matutukan ang mga lugar nga sagad makasinati o mga pagbaha. Operasyon sa CIDG Bar sa Balabagan, Lanao del Sur nga miresulta sa pagkapatay sa kapitan sa barangay poblasyon, gi-question sa pamilya sa biktima. Gibarugan karon sa pamilya ni Balabagan Poblasyon Barangay Chairman Billy Jack Ogka nga walay shootout nga naitabo sa operasyon nga gilusad sa mga operatiba sa CIDG Bar sa Balabagan, Lanao del Sur niyatong Sabado. Sumala ni Balabagan Mayor Edna Ogka nga rub out matud pa ang naitabo. Gimakaksab sa opisyal nga nalambigit ang kapitan sa gun running activity sa ilang lugar. Ana ako nagyawiran nga CCTV footage ang pamilyang Ogka nga magpamatuod nga wala misukul si Kapitan Billy Jack. Mupasa ka matod pa og kaso si Balabagan Mayor Edna Ogka batok sa mga personahe sa CIDG Bar nga mahimo sa operasyon. Kainong duman nga usa ka gun buyback operation ang gikasa sa CIDG Bar kung asa misukul matod pa ang opisyal. Nakuha sa otoridad sulod sa sakayanan sa kapitan ang unom ka mga armas. Lakip din hi ang M14 rifle, M16 rifle, M4 rifle, usa ka baby armalite ug duha ka .45 nga pistola ug mga buhing bala. Nakaikyas kuno ang laing upat ka mga kaubanan sa maong kapitan. Grab out kasi walang kakundangan, pati ang pagkamatay ng pamangkin ko, hindi nila dinala sa ospital. Almost 30 minutes na nagpagiling-giling doon, hindi man lang nila dinala sa pinakamalapit na ospital. 11 ka mga miyembro sa teroristang grupo ang misurrender sa kasundaluhan sa Datopiang, Maguindanao del Sur. Sumala sa report sa 6th Infantry Division ang maong mga surrendery gikan sa Dawla Islamia Turaifi Group o DITG kinsabitahan sa gobyerno ni atong June 21. Gisurrender sa abdila ang ilang mga armas nga gilangkuban sa 7 ka high-powered firearms sama sa Bushmaster Rifle, 40mm M79 Grenade Launcher, Caliber Sniper Rifle, 60mm Mortar o 7.62mm lakip ang upat ka low-powered firearms. Nakadagdang i-enroll sa usa ka programa sa Maguindanao del Sur ug Bangsamoro government ang mga surrendery aron mahatagan og oportunidad sama sa trabaho ug uban pa. Patay ang usa ka 38-anyos nga lalaki sa Zamboanga City human gipusil sa riding in tandem suspects. Ang insidente nasaksihan sa usa ka pulis nga gilayong miresponde. Usa ka suspect patay samtang laing suspect arestado. Sakay sa iyang motorsiklo ug pauli na naaktuhan sa usa ka pulis kinsa na destino sa Zamboanga City Police Station 6 ang pagpamusil sa riding in tandem suspect sa usa ka 38-anyos nga lalaki sa Talon-Talon Loop sa barangay Talon-Talon, Zamboanga City pasado alas 7 Martes sa gabi. Patay diha-diha dayon ang biktima samtang daling misibat ang mga suspect apan nagukod kini sa nakakita nga pulis ug miresulta sa engkwentro. Hinungdan nga napatay ang driver sa motor samtang samdan ang 34-anyos nga gunman. Sa pagresponde sa ubang personay sa Zamboanga City Police Station 6, giling na aresto ang maong gunman nga gidala sa ospital samtang gidala sa punerarya ang napatay nga laing sospek. Sa imbestigasyon, migula nga droga ang motibo sa krimen apan magpadayon pa ang maslaw nga imbestigasyon. Wala na mihatag og pahayag ang naarestong sospek. Karong ting-ulan na subling nagpahinom-dom ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa mga residente nga namuyo duol sa sapa nga mag-igmat sa posibleng pagbaha. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa nasinating pagbunok sa ulan sa Zamboanga City niadtong Miyerkules sa hapon, dunay pipila ka mga kabanay nga namuyo dapin sa suba ilabi na sa barangay Tumaga ang mihiklin diyang misaka ang tubig sa suba. Hinuon na malik na sab sila dayon human miubos na ang level sa tubig sa suba. Giangkon sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office nga usasab sa inungdan sa paglapaw sa tubig sa mong lugar kay tungod sa guba nga riprap. Hinoon, ginapaspasan na daw kini og ayos sa karon. So kanya kil mga aktibidad sa IAPRE para LCT Engineers Office in terms of infrastructure para ma-address ko na ese. Matod sa ZCDRRMO, giabisuan na nila mga residente nga mahimong alerto sa posibleng mga pagbaha ilabi na kung adunay pagdaot sa panahon. Giabisuan sab sa ZCDRRMO ang mga opisyal sa barangay nga nailang flood-prone barangays nga mangandam sa pagresponde ilabi na kung adunay mga pagbaha nga lakip sa ilang capacity building o training workshop. These barangays can already respond immediately. Of course, a city
together with the other partner agencies like the uniform services, will always be there to also facilitate and help out the evacuation. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. GMA Regional TV, One Mindanao. Kapin 1,600 ka mga student athlete gikan sa mga tunghaan sa Mindanao ang nagtigi atol sa ROTC Games 2024 nga gipahigayon sa Zamboanga City. Samtang mandatory ROTC bill sa mga tertiary school o technical vocational institutions padayong ginadoso sa Senado. Duga detalye sa report ni Efren Mamak. Gisugdan na ang ikaduhang tuig sa Reserve Officer Training Corps Games kon ROTC Games 2024 Mindanao Qualifying Leg sa Zamboanga City adlaong Domingo. Anaa sa 1,606 ka mga atletang estudyante ubos sa ROTC program nga gikan sa 88 ka mga tungaan sa Mindanao ang nagtigi sa 14 ka klase-klaseng sports. Mulungtad ang maong padula hangtod sa Sabado, June 29. Lakip sab sa aktibidad ang Miss ROTC Mindanao kung asa 24 ka mga ROTC cadet beauties ang nagtigi gikan sa production number, battle dress, general office attire, lakip Q&A. Si Julian Therese Claudette Faustino nga usa ka criminology student gikan sa Zamboanga del Sur ang gikoronahan isip Miss ROTC Mindanao 2024. I am so overwhelmed. Hindi ko talaga to in-expect. Tumong sa maong aktibidad ang i-develop ang leadership o disiplina sa mga estudyante sa natad sa sports. Samtang bisita usab sa kaugdahan si Senate Majority Leader Francis Tolentino kung asa iyang gibutiyag nga padayong ginaduso sa Senado ang Senate Bill No. 2034 nga buot himuon nga mandatory ang ROTC program sa mga tertiary school o technical vocational institutions. Yung ROTC bill approved na sa lower house. So yung ROTC bill na sa second reading na sa Senado. Think we have reached that level of support mananalo. Mananalo yung marirevive yung ROTC program. Apan giklaro ni Tolentino nga ang mandatory ROTC program dili pagpangandam sa giyera, ilabi pa nga nagkataas ang tensyon sa West Philippine Sea. Hindi naman giyera yung pinag-aandaan. So gusto lang natin ma-revive para handa din yung ating mga kabataan at maging source ng national pride yung ROTC program. Ito naman ang problema siguro sa West Philippine Sea, kailangan natin yung ROTC. Matod sa Commission on Higher Education, andam ang buhatan kung ugaling mamahimo na kining balaod. Kung ano man po ang batas na lalabas, kung may magiging mandatory ROTC yan, very receptive po naman ang aming mga institusyon para po i-embrace kung ano man po ang ilalatag sa amin ng mga guidelines and principles. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Buti balik ni multi-instrumentalist and singer-songwriter Abby Clotario ang nostalgic feel sa classic OPM pinagi sa iyang latest single nga Naglalambing. Human sa kalampusan sa iyang single nga Laho from her album Lambing, gikalipay ni Abby ang release sa iyang latest single nga Naglalambing. Sumala niya istorya kini about past love ug mga ex ug unsay mahitabo kung nagkadayon o di ba kaha hinumdumon lang ang mga maayong panghitabo sa relasyon. Dugang ni Abby pinaagi sab sa iyang kanta buot niyang ibalik ang kanindot sa classic OPM. Available na ang single nga Naglalambing sa tanang major streaming platforms. Yun from personal experience. At times, alam mo yun, meron kang feeling na what if, di ba? Yung mga ganong feeling na kahit hindi naman nangyari, merong scenario minsan na naglalaro sa utak mo. And yun, minsan yung mga pinaghugutan natin, mga inspiration for these kinds of songs. Sino ba may tanga ng iyong mga kamay? Sino ba nagbibigay cool
sa iyong buhay. Baka naman ako'y kailangan pa. Gilaraw sa Zamboanga City LGU ang pagtukod og bagong police station sa syudad isip solusyon sa mas paspas nga serbisyo. Apan gi-question sa konseho kayang estimated budget nga gisugyot sa City Engineer's Office anaa sa 50 million pesos. Ani ang report ni Krista Dapitan. Anaa sa 11 ang police station sa Zamboanga City sa kasamtangan. Sumala sa Zamboanga City Police, kulang gayud kini, ilabi pa nga anaa sa 98 ang total barangay sa syudad ug mas nagkadaghan ang populasyon. Ang Zamboanga City, usa ka highly urbanized city, buot pasabot, kinahanglan nga adunay 20 ka police station sa lungsod. Busa, gilaraw sa lokal nga kagamhanan nga makapatukod og dugang police station. Sa miaging simana, adunay proposed budget nga 50 million pesos ang City Engineer's Office alang sa Zamboanga City Police Station 12 nga pagatukuron sa Barangay Kabaluway. Apan, gi-question sa usa ka city councilor ang kantidad niini. Seeing the amount appropriated of 50 million for each police station, abay hindi ba sabihin sobra tamin de grande, 50 million para na un police station lang. Police station lang ste. Hindi sa LDL main office. Police station at Kabaluway, no? 50 million. Gani, doon asay ng gawas nga post sa social media kung nganong dako kuno ang kinahanglang kwarta alang sa usa ka police station. Tubag sa lokal nga kagamhanan. Ito pong bagong police station na to is envisioned to become the standard. Ito po ay parang gagawing isang model police station dito sa syudad ng Zamboanga. High-tech po at compliant sa lahat po ng nakasaad sa ating building code, no? Gilaumang adunay elevator, ang four-story building a police station nga anaa sa kapin 1,500 square meters ang floor area. Gipaklaro sa LJU nga makatarungan ang gisugyot nga budget. Request nila, no, na grant ng Sanggunian Panglungsod yun, na-approve ng Sanggunian Panglungsod yun, but still we will wait anong klaseng design, no, ang gagawin nila. But it will always depend on the plan and estimate na gagawin ng city engineers, the design. Alright. If it will not reach the 50 million, hindi kailangan gastusin ng 50 million. Ako si Chris Adapitan para sa One Mindanao. Temporaryong disiradaan ang Antag Falls sa Barangay Bayabas, Davao City tungod sa pagpasagad sa mga nagapangaligo nga gipangbilin lang ang ilang mga basura kung asa dunay nakita nga mga bildo. Ani ang report ni Argel Relator. Okay, nakita na mo, nabantayan gid na mo. Ara, pakita be. Sus, ang nangaligo diri tinuok ko nga wa kabantay. Nakaplagani ining grupo sa hikers nga naligo sa Antag Falls nga sakop sa Purok 8 Barangay Bayabas, Davao City ang mga bildo gikan sa binuak nga botelya sa ilim noon. Sumala sa uploader, maayo na lang kay nabantayan kinidayon nila sanglit tinaw ang tubig busa wala nila natamakan. Dili lamang kini sanglit sa mga hulagway ay paambit sa barangay. Makita ang nagkadaiyang klase sa basura nga gipangbilin ra sa mga nangaligo matud pa sa Moong Falls. Busa, sugod niya adtong Sabado, temporaryong gisradaan sa publiko ang Antag Falls. Itong Miyerkules may nagsisyon, gisabutan ng mga council nga pasiradaan na lang kay ugaw niya. Kaduha po, tilita ka control staw unsay mga pambuhaton diya sa sulod. Dismayado ang mga opisyal, sanglit daw gihimo na og basurahan ang maong lugar. Oo, pabor jud mister nga ang action sa barangay nga i-close jud siya kay para jud nga sa karon ma pangitaan pa namo jud siya og medyos para jud sa kaayuhan jud sa mo ang sapakik karon sir pasag yung gawa jud. Dili na sab matud pa makontrola ang kadaghan sa mga taong nagagawas sulod sa Moong Falls labi na matag weekend og holidays. Ang plano namo pabantayan magbutang mi tao diha pabantayan kay dili kuan kay gusto mag daghan mo gumuan ha kun mga na diya pabantayan tanaw mo pero murag tanaw na mo dili man makontrol kay na magwi gabi niya uban magdala og mga anha na mga magdala og kaning kuan nila kaning murag higdaanan na nila diya magdala niya muli na tagalas alas 2 na kadlawon muli. Hinoon i-monitor sa barangay unsa pay maayong lakang nga pagahimuon subay sa temporaryong pagsirado sa Moong Falls. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One
Mindanao. Gahimong atraksyon karon ang halapad nga mural painting sulod sa Bulaong Terminal sa General Santos City. Gipaint kini sa pipila ka estudyante sa syudad nga buot ipakita ang abundang yamang dagat sa GenSan. Atong silipon sa report ni Justoni Humamil. From this to this. Nahimong instant attraction karon sa General Santos City kining makahingakang obra sa grupo sa mga estudyante sa syudad. Makita dinhi ang mga yamang dagat sa GenSan sama sa isda, healthy corals o guban pa. Gilaraw sa grupo nga pinaagi sa mural painting, inigtungtong pa lang sa mga turista o mga bisita sa terminal. Makita na nila kung unsa ang anaa sa syudad sama sa tuna, kung asa na ilasab ang syudad isip tuna capital of the Philippines. Dahil kayo ang ano ba pala, so like ang gusto nilang ano, kay karang colorful siya, but also like GenSan, ano siya ba, GenSan inspired. So mostly tuna, mga colorful na corals. Like, it represents GenSan. Gani ang mga pasahero, wag yun gipalampas nga magkuha og hulagway sa picture-perfect nga lugar. Sumala sa grupo, kapindwa kasimana una na human itong June 21 ang proyekto nga gipunduhan sa lokal nga kagamhanan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Miabot na sa kapin 30 million pesos ang kantidad sa ilegal nga droga nga nakumpiska sa Police Regional Office 11 sa first half karong tuiga. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey ang tigpamaba sa Police Regional Office 11 at sa interview kaniya sa GMA Super Radio Davao. Gikan Enero hangtod Hunyo karong tuiga, kapin 1,300 na ka mga operasyon ang napahigayon sa managlahing lugar sa rehiyon. Sa mga operasyon, kapin 1,600 na ka mga drug suspect ang dadakpan. Sa kinatibuk-an na nasa 19.5 million pesos ang na-recover ng mga gingong shabu, samtang 11.2 million pesos ang kantidad sa gingong marijuana na nasakmit sa otoridad. Mao kadto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV. O bisita ang mga official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Daghang salamat sa atong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamog sa atong mga kapuso abroad. Parain lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibuok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.